So what's up guys? Good morning. Ay, wait, di afternoon na di. So what's up guys? Good afternoon no. Gawas sapat ko guys ato ko kuan. Mental pait kog sudan. So bago na to sugdan ang katikaran karong adlaw guys. Pasok intro. I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's not. Terus nindot ang panahon karon guys kay walay kuan. Walay ulan. Gaya ginawa kalitok walay ulan karon guys. Kuan kayo aliwalas kayo ba. Itag di na ulan eh. Tika puyar bagwashing sa motor. Nya ulan nun rata. Pandemic. Zap. So una sa tag adto sa kuan guys, una tag adto sa buhatan nag sticker kay mag-inquire ko dito bila ilang kuan pabuhat sticker. Para na tay sticker. Ay. No, napa mo ko sticker noon bro. Pausab na ako to kung sticker kay kuan man nang nipis akong napabuhat. So na ko bagaon kay para gusto na ako bagaon para kuan hey. Pwede ba kang parking? No parking man. Dire guys, sana move on. Sticker. Wapo ba kalam sticker din? Ito. Sticker. Ulit sa ta guys, palit sa tagsudan. Oh, bawal ang parking diri no. No parking, pero parking. Paabot sa ta, paabot. Tuyok sa ta guys. Tuyok. Uy, pwede ba kagyan? Patay kang iro ka. Ay, so dari tagi. Ay mo palitag sudan. Palito. Palit sa tagsudan guys. Kita kay Barto. Sudan. Ito may lamay kaunon eh. Pila ni te? 40. 40? Kana lang? Kuan pod ni Hay gulay. Sitaw. Ang kining egg kuan. Oh. Kanilang sitaw. Oo. Sitaw lang. Kwarta be. Tong. May kwarta. Ay, ano ni te?
Pila na siya? Aka na lang po isa. O katong kuan. Niinit man. Sa mga oras dahil ron, hindi naman ting panood to ron. It's a beautiful day. Salamat po. Wow! Aka na lang. Darama. Salamat. So manatag kuan guys, palit na tag sudan. Di naman ting paniud to ron, ting buang na ron. Ting buang. So uli sa tagbalay, balik pa man ko niya kay magsundo pa man kung kuan. Commander. Saon na lang, di sundoon. Sakit gyapon akong ulo. Matay yo ko duty ron ba? Oy duty ron guys, kay sakita sa ulo. Daot sa lala. My lady, come to me and take my hand and be my lady. Last night in your eyes, nothing can stop us now. I give you all my life. Be my lady. Udah ako kanta. Iba sa way makadungo ba? Huwag yung kanta. Meanwhile. So guys, pagawas na punta no. Balik na punta. Laag-laag na po si Jun mo. Padulong ko karon sa kuan guys. Sa Deca Homes. Kay magsundo ko kay Commander-in-Chief. Tapos muli na mi. Nya sundo na ako sa iyo. Balik naman po ko gawas. Kay magpagupit na pud ko. Dito ko pagupit ila Kuya Ayos TV. Wow! No, i-subscribe niyo na si Kuya Ayos TV. Mapanggiitang barbiro diri sa Mintal. Kainit sa panahon karon. Huwag di mo ulan, perteng inita. Hey, nako. Uy. Tapin. Ini dia. 65. Magkaya pa eh. Wala. Bumba. Bumba ta na. Ya, taasan ni mo dungay. Mura magsungkit. Sine, sine, sine sa bata pa. Di na unta matapos pa. Bisan pa man sa pagdagang sa panahon. Mga hindi na nani. Taka na nagririk sa traffic man.
Ano gihimo mo po nagparkinganan ba diya kayo? Nagbaba dayo ko. Sorry call. So kung i-parking ka dito, nagbaba dayo ka o ganang kahoy. Murag nindot kami sa ron mingaw-mingaw mang daan. Hapit na ta sa kuan guys. Kusog king dagan. Out na. Para si Commander-in-Chief. Paabot na siya, nanawag na siya ganina kay pasundo na daw siya. May bata dali sa mukha no. Loh, nalagi ka diri. Sa pangalan nimo? Gabriel? Ikaw guard dire? Ikaw guard? Ha? Inig na mo sulod niya, bigye dayon. Oh, kuan man eh kanang naman ka sa vlog, gi-vlog ta ka. Gi-vlog ta ka. Ay la irkon lay ni gagis. Adik lang. Kabuangan akong bata ba. Ay, kainit. So karon guys, padulong mi og kuan. Uli naman, manguli na tami niya. Ana man si Commander-in-Chief nga moadto mi sa tong among amiga nga si kuan. Si Jonabeth, mangon mi dito. Malit mi quick. Ha? Di mo siguro plano mo uli, siguro tabi. Gani, ikaw ra kong giulat. Sorry ko. Ila Jonabeth ha? Wala ko balo, wala man ako gi-open akong kuan. Nagpamati ko dito kanina ay naglawag kog manok gani nga siyog suka. Atay ni. Ay nako, gabaan na taan ni. Dili, wala man ko ni kaon lay no. Oo. Wala gi ko kakaon gabi. Kalimot ko. Yun baho anang ko ni guma. Mo man ilang ginasunog no. Lagi. Nagbaho isog kayo. Jonabeth, where are you? Buang. Maligsan juga dia. Ay darah si Jonabeth. Negosyo. Pandamay. Pwede man hotcake. Hihi. Og buing layo pamanggod, katapusan pa man. Oh. Meeting lagi kay para makabalo mo. Wala katapusan pa. Iwa kay sa nag-meeting na kay short be ang kay wala ko kay kuan oy increase. Kaya naman sila ring
ginagagat na karga. Oh, nakarga ilaha. Ay, nagpuno. Inatingon guys, uno kay gusto siya mapila sa basketball. Oh, pali nami guys. Sus. Daw. Jonabet. Hi, Jonabet. Wala mo gina mo palit mo hotcake guys. Diri mo ato kay. Bye-bye. Sabi. Salamat. Uy. Psst, sibog-sibog. Nah. Mapatutin jud mo ron di mo manghawa.